Gihisgutan sad ang puasa sa unang pagbasa niya mao gihapon no, masubsob kay silang nagpuasa, gani lipay kay sila kung makapuasa sila, makaampo sila, makalingkod sila sako ug abo nya mahuman gina nila kada adlaw sting puasa, adlaw ng ipapahulay, murag malipay ang mga tao. Pero ang Ginoo misaway nila. Iyang gipadala si propeta Isaías aron mosinggit og ingnon ang mga tao, wa na ko malipay anang inyong pagpuasa. Lingiyay mong tupad. Ing na nakapuasa na ka? Kinsa may angay magpuasa, matud pa sa atong simbahan, ang 18 anyos hangtod sa 60. Ana. Ang 61 pataas, optional, 17 paubos, optional. Unsa man ang puasa, dili ka mukaon 24 hours. Gikas pagmata nimo hangtod sa imong pagkatog, di ka mukaon. Nya kung di gyud makaya, gitugot lang na nga kausalang mukaon, why snacks. Na nya ang abstinensya kada Biyernes, aw nga to rasang puasa minimum Miyerkules Santo ug Biyernes Santo. Mao nay atong required gyud nga magpuasa. Nya ang abstinensya Miyerkules Santo ug tanang Biyernes sa Kwaresma o sa tibuok tuig, mao nay maximum. Pero ang minimum tanang Biyernes karon, Biyernes maron. Abstinensya. Unsa mang abstinensya? Dili ka mukaon og karne. Basta mo dugo, ayaw kaon. Ana no? Nya naka-abstinensya na mo. Nya nakapuasa na mo. Wow. Pero unsa man gid ay ang tinuod nga puasa, matud pas Ginoo diri sa atong unang pagbasa, ingon siya, ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang pagbugto sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog ug pagbali sa tanang yugo. Sa atong kaugalingon, atong tangtangon ang sala. Ngilingiyay mong tupad. Napilay tangtangono ni mo ron. Karong adlaw, pilay imong tangtangonon. Oh, ana. Unya, ang pagbali sa yugo. Kanang yugo, kana bitang isangon sa kabaw. Nya unsa may pagtangtang sa yugo, kana bang dili nimo pabugatan ang imong isig katao? Kamong mga ginikanan, pila man kabuk yugo inyong gisangon sa inyong mga anak. Tangtangan ana. Kamong mga leader sa katilingban, labi na atong presidentes nasod, pila man kabuk yugo ang ilang gisangon nato, kanang mga buhisanan, kanang mga requirements. Labi na gyud kung mga apply kag trabaho, mo abroad ka, mo tukod kag negosyo, ginagmay dinagko, porting daghanang yugo. Karon lang ang atong cooperative, naghimo man tag cooperative dito sa Liloan, Sub Filisco, San Vicente Ferrer, sa meaning ato, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Nalimot ang lang gani kusngan. Duha na katuig na-approve na sa CDA. Pagpa-approve sa CDA, daghan kaing yugo among giagian. Nya karon kay ang business sa murag sana ang patigayon sa maong cooperative mao man ang pagtukod og kulumbari. Ngadto na sad misdisod, muduha na katuig ang pag-apply, perting daghanang yugo agian.
Wa pa ma-approve hangtod karon, mainta tong ma-approve to karong buwana. Matagaan na tag license to sell. Kadungog tong taga disod. Nag-follow ra ba sa nang uban nako diha. Mainta tong makadungog to no. Moingon to sila ato lang nang i-approve. Perting daghan ng yogo. Balian ako no na ang yogo. Ano bang daghan kay tabitag isangon sa tong isig katao? Karon ang atong Congress muhatag na sag yogo sa atong Vice Presidente, ila na sang i-impeach. Yogo na sad na nga pas-unonon sa Vice Presidente. Bawsan bitas Vice Presidente, ni declare bitang mudaga na nangaratol ang mga kanahan. Daghan kay nangaratol. Ana, binausanay na sila hatag og yogo. Nya unsaon man pagbali ang yogo aron mo gaan-gaan ang giantos atong isig ka tao. Kita sa dinhi, kita ba mga tao, kanang inyong pagparking dihas karsada, kanang pagpaninda dihas karsada, yugo biya sad na sa atong katilingban, imo silang gilisod-lisod. Nagkalisod ang katilingban tungod aning atong mga panginabuhi kuno. Anha mo parking sa karsada, anha manindas karsada, diha ato bangan ay na one way na lang na diha. Ngano man ang anha magid manindas karsada? Di kita kairog. Yugo sad na siya. Unsa may makapagaan dinhi sa atong parokya, unsa man say yugo nato dinhi, kani sa mga project nato. Nay atong bill tower ato nang trabahoonon. Nangandoy ta nga inig kapista pohon, wala na unta na, humana unta na, napatay mo ni ato rong unang tulo kayugo, napatay Adoration Chapel ato sa nang trabahoonon nya kadtong atong dako diring gipangandoy nga covered activity area. Dako yugo sa na nato. Yung sao man pagpagaan. Bright agin ninyo. Palit og slat. Mupalit og slat. Muna ingos Kristo, bugtuan na ng sala, ang sala sa kadawo, ang sala sa pagka-materialistic, kana bang magsigit ag hunahuna sa itong kaugalingon. Ang ato ro mga politicians, hain Manila ang atong tanaw, kamaong mubali og yugo, kamaong mubiya, mubugto og sala. Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Secret, ana. Maunay atong pilion, kana bang kamaong musulti o kamaong mubuhat? Dili kay sulti lang, kay karon tamis mo na sila mga pulong. Ang gisulti sa atong Vice Presidente, paghatag niyag speech, atong i-verify. Ingon siya, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa mga Pilipinos. I-check ko no. Naaba siya'y tapang? Ay, lagi mong tingog. I-check ba? I-check. Naa siya'y malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa pamilya? Secret. Sa mga Marcos Group, naa sila'y tapang? Secret. Na sila'y tapang para at malasakit para sa Diyos, para sa bayan, at para sa mga Pilipinos? Secret. Ang mga Pinklawan, apil ng mga Makabayan Group, mga NPE, o uban pa, na sila'y tapang para sa bayan, para sa Diyos, at para sa Pilipinos? Secret. Ang simbahan Katoliko, kaming mga pari o mga madre, na ami tapang at malasakit para sa bayan, para sa Diyos, at para sa Pilipinos. Ay mo secret kaya anak ni sinyong atubangan. Isulti, naawa. Gana, nindot kay nang gisulti sa atong Vice Presidente, kay mao kuno na iyang guiding principles para sa iyang pagdagan. Nangayo siyag sorry nga ni partner kuno siya ni Bongbong Marcos. Unya iyang
hukman ang administrasyon ni Bongbong Marcos, iyasan ng panghukom nga napakyas sa iyang mga tamis nga panaad o mga kaning principles nga ilang gibarugan isip unit team. Mao kuno tong pagkapakyas na kuno 2023 pa lang nibiya na siya sa kabinete ni Bongbong Marcos, iya sa nang gisulti tungod kay nakita niyang wa tumana sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang panaad na tamis kaayo. Ambot tinuod ba? Tamis pa baron ang mga pulong ni Bongbong Marcos? Secret. Ay alam mo diyan sulti. Gilamian pa mo sa ilang mga gipanulti labi na ni Auntie Claire? Secret. Gilamian pa mo sa mga gipangsulti sa ato dihang House of Representatives labi na sa ilang mga processes diha nga impeachment gyud sentro, gilamian pa mo ana? Secret. Gilamian pa mo anang gisulti diha sa Senate kanang ilaro mga hiring-hiring diha nga nalimta na ang flood control, nalimta na ang mga trillions nga nawa? Secret. Ana, ato na ng hukban. Unya kanang mga tao nga wa gioy pangandoy o way binuhatan sa pagbugto sa ilang sala o sa pagbali sa yugo nga nakapabuktot natong mga Filipinos, kanang mga politisyana di na nato suportahan gikan sa national hangtod sa local levels. Di nato suportahan. I-check gina nato na natay social media naay daghan diha nga atong makita og makapag-guide nato, pero ang labing dakong guide mao gyud ang Holy Spirit. Magampo ta, maningkamot ta. Karon gihangyo ko sa atong talahorong Arsobispo si Archbishop Abit Oy, ipa-announce nga moapil ta, mosuporta ta sa himuon nga prayer rally o rally karong February 25. Ana. Adto dito sa Plaza Independencia. Naay misa alas 2 hapon, nya mosunod dayon ang rally. I-monitor lang ninyo sa social media. Tanawan ninyo ang Facebook page sa atong Archdiocese, the Roman Catholic Archdiocese of Cebu. Nya sunda sad ang Facebook page sa atong talahorong Arsobispo, active man kay na siya, Maymay sa Magbalantay. Sunda na aron guided ta sa mga buluhaton didto. Suportahan na nato kay ang tumong sa atong talahorong Arsobispo magkahiusa ang mga leaders, gobyerno ug simbahan dinhi sa Sugbo, nindot kay siyang pangandoy para makigbatok sa sala labi na gining corruption o lack of transparency and accountability sa mga opisina sa gobyerno, apil na sa dinhi sa simbahan. Iya sad ming giingnan, si gitagyaw-yaw kitang mga pari nga transparency and accountability sa gobyerno, kita naasad tay ato. Naatay ato. Kita dinhi sa parokya, naatay atong transparency and accountability. Naatay accounting, accounted ni ang tanan atong nisod og nigawas nga mga kwarta to the last centavo. Naata na. Mo report sa ko ninyo sa summarized report, pero interesado mo, diskumpiyado mo, gusto mong mutanaw, request lang mo, padala mo letter kay ipasa ta mo sa atong accountant, tagaan mo dito sa inyong gustong tanawon. Ana, no? Hilom na mamudya. Nya kamo, naasan mo transparency o accountability? Congratulations. Kinsa mga asawaha dinhi nga wa gid ka pamakak sa ilang bana sugod adtong January 1 hangtod karon, taas ang kamot. Wa di mo transparency. Kinsang mga banaha dinhi nga wa gyud ka pamakak ngadto silang asawa sugod atong January 1, 2026 hangtod karon, taas kamot.
Napay ni Isa. Ni Us-us lang dayon. Mao na, kinahanglan kita nga mutuman ani individually and as a community. Mao nang transparent kita. Mao bitang nalipay ko nga transparent yun mo nga niingon mong mupalit yun mo slot. Congratulations. Nya karon nagrasyahan sad ta kay naasay ang atong pabalay. By the way, ako din mong i-update ang ato sa diring mga slot di ay kay may sana ba mong ma-update sa tagamay. Ang atong Grace niabot nag 177,495 ka slots ang atong halin, napay 522,505 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, niabot nag 325 ang atong nadawat. Unya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2, ang atong halin niabot nag 1,519 ka slots, napay 128,481 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nindot unta ni karong month of May, mahurot na ni siya. Hurot ka ni? Bantay mo. Month of May, ha? May ba? February, March, April, May. Tulo ka buwan. Hotdo ni nato. Haron mo, barog na ng atong structure. Haron ni ka month of June and July, preparasyon na sa atong pista. Nindota. Nya doon na ni 163 slot challenge, nga tag 16,300. Upat na kabuok challenges atong nadawat. Nindota. Naagi magpa-challenge, no? Naagi arang-arang pagkabutang dahil din sa atong mga online o territorial parishioners. Unya, kining ato sa nga DPR, 36,305 na kaslots, nya 57 kabalay ang atong gipasiguan ani. Unya, plus, adtong usa ka pamilya, usa ka magtiayon nga ni promise og 20 kabalay. So 77 na kabalay ang atong mahimo. Pakpakan na to nga malit og slots. Salamat kay ninyo. Naot unta nga magpadayon ang atong tapang at malasakit para sa simbahan, para sa Dios, para sa bayan, para sa mga katawhan Filipinos, Catholic man o dili. Kining atong pagtabang sa dinhi, kaning pabahay, panghatag og bugas, tabang aning mga nabahaan, wa sa tay gipili makatoliko man ka o dili ka katoliko, basta nang inahanglan atong tabangan. Mao nang atong baruganan kay sa panahon sa pagtabang kitang tanan gihigugma sa Dios. Sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa iyang pagpalansang sa krus, kitang tanan mao'y iyang pakamatyan. Dili lang mga Katoliko, dili lang mga Filipinos. Munang ingos Kristo kung uban pa nila ang pamanhonon, dili gid sila magsubo, dili magpuasa. O kanus aman mauban nato ang Ginoo, kunaaning atong paghigugmaay. Sa wording sa atong Vice Presidente sa iyang gisulti, tapang at malasakit. Unsa man ang tapang? Courage. Unsa man ang malasakit? Pagpakabana, pag-care, pag-alima. Sige, pag Tagalog ko no, sa imong tupad, lingi last na lang lingi. Ingna, handa akong makipagkamatay. Sakto ba na? Handa ako na makigkamatay sa'yo. Oy, di na maoy. Handa akong mag-alay sa aking buhay para sa iyo. Engna ko na yung tapad. Handa akong mag-alay sa aking buhay para sa iyo. Imo pag yung sobrahan para sa iyong kapakanan. Mula sa tinuod. Bitaw, ato nang tinudon. Aron dili mamurag tinuod.